Maadjong buntag mga kaupaw ug maadjong oras sa tibuok kalibutan. Musta man mong tanan guys, the first day of school June 8. Dada na sa tayo na uli na. Umahaw na mi. The precious di Nasa'y pamahaw ni Precious. Hi guys. Mahaw ta guys. Sagamang pamahaw guys. Pan nga naisis ug itlog. Dapat po'y biko ni tatay. Yes. Melon din siya guys. In English, cantaloupe. Watermelon. Melon, cantaloupe. Precious. Silig din siya cheese. Pero di pod kanunay. Panagsarap pod may magpan. Ma'am na dyan ganahang pan. Kani nga ni wheat bread. Wala mi. Hi ikaw be. Hi sa ikaw. Hi. Tubang nanay. Uy. Melon. Nak. Thank you Lord. Baby. Oh, thank you Lord sa lagi. It's the right. A few moments later. Bebe, Ay, ako na kang. Tato bang ni ma'am? Ano ba yan, Mau? Taliyan. Lunok. Lunok. Inam na. Inam na. Painom mo tayo, vitamin A yan eh. 10 minutes bago mo pa inumin ha. Ayan. Ano tanong mo? Gikan din mi dato sa ibabaw guys kay naa mga taga-center. Precious gito po kan og kuan kanang nay para ko nito sa anti-titdas nga na dito. Ni inja painom pag vitamin A arang isuga. Arang isuga precious kay wa mohilak. Di dinay sa mohilak og injikan. Hi sa ikaw be. Hi sa ikaw. Gi-injikan ko. A few moments later. Maadjong gabi din itong tanan guys. So man ba magpanihapon diha dyan. Mada ito among lakaw gunja. Dito na mi sa center kay. Diha ko importante nga giadto. Diha ko gipapangutan na bahin sa kuan ang problema. Ito sa center ganiha. Andiyan mo to pag uli lang dugay malagi may kay nakagikan may launa naman dyan. Pag uli lang mo kay hapit naman alas 3 dyan. Pag abot dyan natug si Precious kay gikapoy. Kapoy siguro nakatugan dyan. O to, manamig panihapon kaning uli na posta tayo og hapit na mga alas 7 sa tayo. Shout out day ko nitong tanan, wa pa di ko makabasa sa mga kuan, mga previous nga comments kay mamalagi. Wa pa ko makasignal dyan. Bago pa may napabalik og tawag og wifi guys kay arong maka-vlog po ko kay arong mapanglaad o di ko maka-update live po ning wailod kanunay aga mo pong saksakanan dito nga piso wifi gahit man mo abot sayang naman og among ihog kay di man maabot tarig signal maghuhanjag man hinom po ko cellphone mura man hinom po taas kinabukiran
nakasurvive na mi sa March, April, May nga crisis. Madyo lang tagpadado na survive. Maka guginhawa na gamay kay klasihan naman pud makakuha na posta tayo sa biyahe. Daghang salamat day kanunay labi na sa nagpaabot na mga grasya nga among mapagmahal nga di pud siya magpa-mention kay gusto niya nga sekretora namo nga nihatag siya grasya. Daghang salamat sa pagmahal labi na ni Precious kay para jud Precious tong niyang gihatag na mong grasya. Apil na pud may kinamalit mo pud may amang kinahanglan ang labi sa bahay. Precious gara-gara arang isuga ganin na pagtupok ang gipalingkod sa lingkuranan. Abi ko bag mohilak, wa man day pud mohilak. Lirat-lirat ra man pud siya. Anja pagabot na mo daris bay gikanlat ni diretso katong gapas ang gipapilit sa iyang button. Pande ko no to guys, katong anti-measles tetanus nga nga turok para sa mga bata nga 6 months old tamang sa 5 years old ko no. Jagi painom na pud og vitamin A. Medyo magtaga center kay sila ra may ning ari diri medyo rapid kay ato po dito sa center grabe daghan naman pud tao dito, grabe mga pasyente ra naghana ganiha labi na kay Lunes. Naghana ka mga tao libog na kag-asa na kamo deo kay grabing bisihag mga staff dito. Anja magampo deta guys atong iampo agatang silingan nga sa Mindanao nga makarecover sila diretso sa nahitabo nga linog. Madyo gali kay nahitabo nagflag racing pa mga estudyante wa pa nakasud sa room, at least na safe sila kay wa pa sila sud sa building, da pa sila sa plaza kay nagflag ceremony man. Nakaluwas sa taon nagatang flag sa panghitabo. Madyo man ang tao gamay ray mga tao nga nakuan naapektuhan. Diyan sa naman to, di na po to sila magklase o nga hagma na pagilang building. Balik na lang po upload kay sayang man po nagdalar, imbis kay naay mo kita, bisa na lang mag centavos kada upload. Diyan, di naman po mutuloy na way upload. Diyan, magbawas pa yung subscriber, kaya na may ibang mga subscriber ba, mga waha man siguro kay magbawas mag-subscriber. Miss kay 1955 na to, nang balik na pag 1952 nga na. Diara ko hoy. Mauda ito amang ikaduhang hugna sa pitsay guys, nga tinanam ni tatay. Kay agdas primero kay nahurot naman ito na mag-harvest sa na pa ikaduhang hugna. Dagko na po. Nga naghanap ka juga mga lugbati, naghanap na nga jud na namo ning daw nga ri. Ingan lagi tong among silingan nga ibaligja ko no. Aw silang piningari na nga jud di na lamang panibaligja, ibaligja og isuroy. Namang pidaghan di man po na namo maato. Magalaman makashare po ta sa atong mga silingan. Kung kisay gusto alugbati diha nga laman mo kaya ro makakaan mo. Lami ra ba din na alugbati presko pa guys, ibutang ra nimo ibabos sinang ag inagkuan bitaw inaghaman bitag bukaw sa dinang ag steam ra. Lami tamis. Moangay lagi precious. Paborito pud ni jag alugbati bisag steam ra moangay siya. Kaon siya, madunong pud kay mabuhi og atos bukid. Nalipay day pud mi kay nakadawat day mi kanang buwad gamay. Goodbye.
Maunig tinabal guys kaning isa. Ato siya guys, magaba na pag-diet kay naamay buwad pagkuan. Tinabal ang na pa jigi na mos pod isa pod ka platitong gamay. Sukaan na butang ang sili. Kay patilaw ra Jaag ahading gingon ninyo guys nga meeting sa katong demolition ba itong ikaduhang meeting kay primerong meeting pa man to wa pa sila na pa meeting June na laman ron wa pa meeting unja gahapon da na poy message sa among GC sa pastry nga paandamon na kuno pud mig xerox sa ID kay na kuno poy profiling para mi kasabot na ni sa tinuod ning ilang desisyon oy kay mag-demolish na anja na poy profiling mo nang paabot sa laman jud mig sa di kuan na ni final maka-estes pa ba kay hantang gusto nga og nga hawaon manggaling may madunang kaasarang desisyon ba og asa may proceed bis plan B mulig buhol nga na si tatay ra lamay mabilindari wa asa sa kuan kay na malagi dari panginabuhi og gani demolition naman gani kami lamay dito pohon madul mamaka kuan specious nga anad pud si Jaba nga basta tayo diha kay sagun sa naman pag biyahe ron kay klasihan naman wa pa anjay nga andamon na kuno pag xerox sa ID kay na kuno pay profiling di masabot mag-demolish sa dyan mag-profiling na pud hani kahay kuan dani hani kahay sa dani kalakaran na wa pud sila nagpa-meeting unsa gid karong malinaw jud ang tapod ba manang kakuanan nga madyo pa siguro yung uli na lang pagbuhol kay arong maisa na lang mag-desisyon ba kay nainganing demolition dyan asa na pod may padong ano pa mga gamit yan na madyo lang magtaga no pabahay bahalag wa panahuman ba sa makatugan na nanay ato tsaka papiklaro lagi kay kahibaw madyo mo sa atang gobyerno ron guys naan sana rin atang pang-gobyerno ron wa naman gadji klaro ni sura mo naman giamping na lang madyo ang tanan kay wa na tayo madawat nga tabang sa gobyerno kay puro na kurap arang lisura kaadyo ug na pala man di opportunity nga pabalhin ang taglayang nasod mamalhin na laman siguro ta kay basig babintaha pagatang panginabuhi kaysa dinhi di man jud anta kuno ni pobre ning Pilipinas kaso laman ang nadato ang mga kurap raman sila ra may nagpahimos manang nagampo lagi ko guys ug unsa na desisyon dire kay ug na magali pa bahay or wa so ugdang man jud buhol dinhi kay ang asa man may padung lisod man po mga abang na pod ni hindi na pod maapas lisod na po sa bayro na naglisod gali mi diri tubig ra kurente na mag-abang na hinong pagbay kay nalaman di pa nga nabuhian nga tarong dito sa buhol maadugod unta bahala og igo-igo ra basta mabuhi di lamang po nang di man po naingag magpakadato ka dito kay agato lamang din sa libutan nga mabuhi tang malipayon nga kontentos kinabuhi di lamang pud ingag di na tumahatagan agatang anak ug maadjong kaugmaon pwede na yasa lagi po nang magpakadato ta daghan pa maghangad na tag maat nga isto Medyo masa dito itong update rong atang vlog guys. Taghan katong salamat sa tinuoray nga nagmahal na mo labi na sa naay genuine nga kasing-kasing nga naglantaw jud na magtinuod minijang kadugo bisag di may gunsa daghan kadung salamat. Manigiingan nga mapasalamat jud mi kadus Ginoo kay sa among kapik-us nga kanang gao na kadyo kay wa na mi budget unsa naradji mo kalit og ano dyan mo abot o kalit ng grasya mo provide dyan na Ginoo guys basta mo sampit naman dyan ni dyan tapasagdan
Ayun kadong salamat. Labi na sa kanunay tigpananaw na napiningan na hang ano kuno wala ko'y vlog ingan na pasensya na mo kay malagi to na may signal na maglisod mo kog upload kay agam agpiso wifi di man pud mo abot ka risbay jadi man po ko ganan magtambay dito kay nalagi bata anja napidaghang manigarilyo. So dahan kadong salamat sa grasya kay dahil ning hatag ni Precious amo na lang pagigahinan nga nagpakunik na lang pud balik kay aron maka-upload na po ko araw pang laza ka guys. Wala na mga detay laing lingaw ug wag signal harap putag butang rag cellphone sige rag lantaw at di pa sa takitagan sa tong mga post. Ang daghan kadong salamat di lagi sa tapasagdan sa Ginoo basta mosampit naman sa tanisa ug maningkamot naman sa sa tinarong nga paagi kanang sapatas nga paagi ba. Mo ni ang puno